Mahad Al-Marif in Baguio City, taking a bachelor's degree of Dawah and Fundamentals of Religion. He also graduated at the University of Medina College of Dawah and the Fundamentals of Islam, and in that same school, he also took a master's degree in Aqidah and Islamic sects. Currently, he is the founder and the chief executive officer of the Center for the Newly Guided Dipolog Incorporated in Dipolog City, province of Zamboanga del Norte. Brothers and sisters, please join me to welcome our second invited guest speaker of the day, no other than Sheikh Rashid Sasuman Nandiza, on his topic, The Way of the Pious Salah, before, during, and after Ramadan. Falyatafadal ya Sheikh. Sheikh. Okay ra mo? Kaya ra? Kaya pa? Di mo bug na manayot ko, no? Ibantog na mga brothers, no? Dagat na tayo, inshallah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, unstanan kita nagpasalamat ka Allah subhanahu wa ta'ala sa mga grasya nga gihatag niya kanato matag adlaw. O kanunay nga usa ka Muslim sa tanan niya mga sitwasyon, iyang ginasimba ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tanan niya mga kahimtang sa iyang matag adlaw nga panginabuhi, adunay lakip nga pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala. So nakita ninyo nga ito ang topic is kung sa halus salaf. So the way of the pious salaf before, during, and after Ramadan. So ato ang punto dili sa ato ang topic, ato ang i-discuss sa inyo ha, kung giunsa sa mga salaf, ang mga naunang mga Muslim, mga sahaba, tabi'in, at bawat tabi'in, giunsa nila pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Unsay ilahang gihimo nga pamaagi sa ilang pagpuasa sa bulan sa Ramadan. But before nato i-discuss ang about sa pamaagi nila sa pagpuasa sa Ramadan, gusto sa nako i-explain sa inyo ha, nganong kinahanglan man nato mahibaw-an ang pamaagi sa mga salaf o kinsa man ni sila. Fine. Kita nga mga Muslim, ang atuang baruganan sa atuang pagtuo is ang Islam, ang Quran, o ang Hadith. So ang pasikaran nato, ang atuang reference, isip ikaw sa ka-Muslim, ang Quran o ang Hadith. Karon, kinahanglan man nga sabto nato ang Quran o sabto nato ang Hadith, pamaagi sa pagsabot sa mga salaf. So dili pwede nga ikaw mag-imbento sa imong kaugalingon nga mao ni ang pasabot sa Quran, mao ni ang pasabot sa Hadith based sa imong kaugalingong interpretasyon. Dili na pwede. Kinahanglan kung naunsa ni pagsabot kini nga verse sa Quran, kini nga usa ka Hadith, kung giunsa ni siya pagsabot sa mga salaf, mao to ang ato ang sundon ang mga salaf. Ngano man, ako i-explain sa inyo ha. Kay sa panahon nga gipakanaog ang Quran, ang mga salaf man ang nadidto. So ang mga salaf, muna sila ang mga sahaba. Ang meaning sa salaf, mga nauna nga mga Muslim. Arabic term ang salaf nga buot pasabot, mga nauna nga mga Muslim. Kinsa ni sila? Ang mga sahaba, mga tabi'in, ang tabi'in generation after sa sahaba, wa atba'u tabi'in generation after sa tabi'in. So tulo ka henerasyon. Nga nagingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, ang pinaka the best nga generation ang akong henerasyon. Mao ang mga sahaba. Thumma alladhina yalunahum, pagkauman ang mga misunod sa ila mo ni ang mga tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, mga misunod sila mo ni ang mga atba'u tabi'in. So kining tulo ka henerasyon ug ang pinakauna sa ilaha ang mga sahaba, sila ang nasa panahon nga gipakanaog ang Quran.
O sila ang nasa panahon nga ang Propeta Muhammad SAW nagsulti sa iyang mga hadith, nagsaysay sa iyang mga hadith. So sila ang mas nakasabot kung unsa ang Quran o unsa ang hadith. In short, mga kaigsunan sa Islam, ang mga salaf, mga sahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, sila ang mas nakahibalo kung unsa ang Islam. Kuha na to. Tinaw siya o kuha. Ato pang duwagan ng katinawan. Klaro na? Oh, mga brothers, mga television. Klaro na? Ayaw, tutulog-tulog. Bugnaw yan ko, mga tulog. So, karon kita nga mga Muslim, karon sa late nga generation, nag-ingon si Imam Malik, rahimahullah ta'ala, قال لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. Nag-ingon si Imam Malik. Si Imam Malik, kauban siya sa mga ulama nga ginasunod sa mga tao karon. Nag-ingon siya, dili mahitabo nga mahimong matarong ang last generation hangtod nga sundon nila ang mga first generation nga nahimong matarong. Subot pasabot, kita nga mga last generation sa umma ni Propeta Muhammad SAW, kinahanglan nga kung gusto nato nga mahimutang successful sa ato ang paghawid, pagpupot sa reliyong Islam, sundo nato kung giunsa kini pagpupot sa mga salaf. O dili pwede nga mukuha kag laing pamaagi nga dili pamaagi sa salaf. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Nag-ingon ang Allah sa mga tao nga nagkuha nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao nga nagtinguhag laing dalan nga dili dalan sa salaf. Ang Allah nag-ingon sa Quran sa surah An-Nisa, so kinsa man, si bisan kinsa man ang musupa sa subo sa Allah, pagkahuman niya nahimong tinaw kaniya ang mga pamatuod o misubay sa laing dalan nga dili dalan sa mga magtutuo. Kinsa to mga magtutuo? Ang mga sahaba. Nuwallihi matawalla. Ang Allah gayon, amo silang pasagdan kung asa sila padulong. Wa nuslihi jahannam, o amo silang sunugon sa impyerno. Wa sa'at masira, o napaka dautan nga padulunganan. Allahu Akbar. So meaning, kung kinsa ang Muslim karon sa atong panahon nga dili niya sundon ang pamaagi sa mga salaf, mismo Allah na naghukom nga impyerno ang iyang padulunganan. Allahu Akbar. So karon panagdaan sa ato ang pagsaulog, ato ang pagtagbo sa bulan sa Ramadan, kinahanglan nga naa kay intensyon nga dako nga ang imuhang pamaagi sa pagpuasa is pamaagi sa mga salaf. Giunsa pagpuasa sa mga sahaba, mga tabi'in o atba'u tabi'in ang bulan sa Ramadan. So maghatag mga pipila ka mga kanang moment sa mga sahaba, mga tabi'in, mga ulama kaniadto kung unsa ilang gibuhat sa Ramadan aron atong sundugon. Okay ba? Alhamdulillah. Andam na mo kuan makahibalo kung unsa gibuhat nila. Andam na, alhamdulillah. So sa dili pa nato hisgutan kung unsa ginabuhat sa mga salaf, maghatag sa tao kanang kaayuhan sa bulan sa Ramadan. Kay ang dili ta mo base ba kay ngano ang mga salaf grabe kay ang ilang pagpaningkamot sa bulan sa Ramadan. Unsa may inaanong bulan sa Ramadan? Atong usaw-usaw. Unsa ina sa bulan sa Ramadan? Klaro? Tay. Una, nahisgot sa hadith nga usa sa mga kaayuhan sa bulan sa Ramadan, khalufu fami sa'im atyabu 'inda Allah min rihil misk. Ang ginhawa nga baho sa nagpuasa, di ba? Basta magpuasa ka, baho imong ginhawa sa bulan sa Ramadan para sa Allah. Mas humot pa sa pinakahumot nga pahumot. Allahu Akbar. Bulan sa Ramadan. Usapod sa kaayuhan sa bulan sa Ramadan nga tastaghfirul malaikatu lis-sa'imin hatta yuftiru. Ang mga manlunda, mga anghel, nangayo silang pasaylo sa Allah sa mga nagpuasa sa bulan sa Ramadan hangtod sila mag-iftar. Allahu Akbar. During sa imong pagpuasa, ang mga anghel nagdua para sa imong sister nga si cat-cat ug lalaki. Nangayo ang anghel basta nagpuasa ka, ang anghel, mga anghel, nangayo silang pasaya Allah pasayloan ning sister ni nga si cat-cat ug lalaki ug sa nagpuasa. Allahu Akbar. Ramadan. Ingana ka kuan ba bless mubarak
inana ka baraka ang bulan sa Ramadan. Tawag siya sa alas. Masyaallah. Tayo. Usapan sa mga kaayuhan sa bulan sa Ramadan, yuzayyinu Allahu fi kulli yawmin jannatahu. Ang Allah iyahang gipa nindot ang iyahang paraiso matag adlaw sa bulan sa Ramadan. Allahu Akbar. Sa first day pa lang sa Ramadan, ang Allah iya nang paninduton ang iyahang paraiso. Allahu Akbar. Nga naman, kahibalo ang Allah nga ang mga ulipon niya nga nagpuasa sa bulan sa Ramadan, dito makasulod o nang giandam na sa Allah subhanahu wa ta'ala ang ilahang puyan. Pay. Usapan sa mga kaayuhan sa bulan sa Ramadan, tufattahu fihi abwabul jannah wa tughallaqu abwabun nar. Pag-abrihan ang mga ganghaan sa langit o sa paraiso. Abrihan ang mga pertahan sa paraiso. Pila ka mong pertahan sa paraiso? Sa mga brother? Si Yusuf? Sa mga sister na kunungan? 8 ka buok. Abrihan to tanan. Sa bulan sa Ramadan na ito abri. Pag dili Ramadan sa ato. Nga naman, kay agi sa baraka nga naa sa bulan sa Ramadan. Agi sa kadaghan sa mga kaayuhan nga himuhon sa usa ka Muslim sa bulan sa Ramadan. Abrihan sa Allah ang paraiso para sa imuha. Tanan yung pertahan sa paraiso, Allahu Akbar. Wa tughallaqu abwabuna, ug pagkasirad-an ang mga pertahan sa impyerno sa bulan sa Ramadan. Pila ka pertahan sa impyerno sa bulan sa Ramadan? Pila ka buong pertahan sa impyerno? 7. Tanan ko sila sirad-an. Nga naman, kay encouragement to nga, uy, kamong mga ulipon, ayaw mo, kamong mga tao, ayaw mo pagbuhat og dautan. Kay ako nang bisaratan ng impyerno, unya lang pagkahuman sa Ramadan. Abrihan na ako, sutlod lang mo. Bulan sa Ramadan, sarado ang mga pertahan sa impyerno. Nakuha na to? Fine. Usapon sa mga kaayuhan sa bulan sa Ramadan, fihi laylatul qadri khairun min alf shahr. Adunay sa kagabi ang gitawag laylatul qadr sa bulan sa Ramadan, nga mas maayo pa sa 1,000 ka bulan. But pasabot, kung maghimo kag usa ka act of worship, usa ka ibada sa kanang gabi sa Laylatul Qadr, subhanallah, ang reward nimo mura kag nagsala o nagsimba kang Allah sulod sa 1,000 months. So after Ramadan, pwede na ka dili magsala, kada na kay 1,000 months. Kana ba? Subhanallah, pag di ka magsala, useless ang imong 1,000 months kay kafir man ka. La tuqbal min nafaqat Allah ingon sa Quran, wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah wa bi rasulih. Ang Allah gayon, walay nakapugong, nganong walang gidawat ang ilang mga nafakat, mga kaayuhan, ng mga gipanghatag, ng mga good deeds, ng mga gipanggasto kani mga munafikon, walay nakababag, walang gidawat sa Allah, gawas lang sila, dili magtutuo kang Allah, o dili magtutuo sa iyang sugo. So meaning, sa pag-unsa kabuutan, basta dili Muslim, dili dawat mo ng iyang good deeds. Muna sa angkuan. So, sa imong pagpuasa sa bulan sa Ramadan na sa kagabi, nga Laylatul Qadr, subhanallah, ang reward niya katumbas siya sa 1,000 months. Usapon sa mga kaayuhan sa bulan sa Ramadan, nga every last part sa gabi sa Ramadan, pasayloon sa Allah ang mga nagpuasa. Meaning, kada gabi ka pasayloon sa Allah ang mga nagpuasa. Allahu Akbar. Usapon sa kaayuhan sa bulan sa Ramadan, nga kada gabi ang Allah naa siya'y luwason sa impyerno, isulod niya sa paraiso. Kada gabi sa Ramadan. Karon na ilang tanaw, Ustad, pasagot na ni tao sa impyerno. Ang tubag wala kay tao sa impyerno. Pero advance na ni siya. Kung ikaw ma-impyerno, mas magpuasa ka, luwasod ka. Pasod ka sa paraiso. Kuha na to. Tay, wala pa yung nakasunod sa impyerno. Kaso lang, ang Allah, kay wala naman siya sa future. Kada muabot ang last part sa gabi, mupili ang Allah sa mga tao nga mahukuman sa future na maimpyerno sila, basta nagpuasa sila, mupili ang Allah sa ilang pipila, o nakabalo kung pilang piliyon niya, nga iyahang dili na itambog sa impyerno, o iyang nakisunod sa paraiso sa bulan sa Ramadan. Allahu Akbar. O daghan pa ang mga kaayuhan, mga kapatid sa Islam, sa bulan sa Ramadan. Ang bulan sa Ramadan, dili siya basta-basta nga bulan nga pareho lang sa ubang mga bulan. So kini nga mga kaayuhan nga atong naisgot, mauni ang hinungdan nganong ang mga salaf nato. Grabe ang ilang pagpaningkamot sa bulan sa Ramadan. Kay ilang mong nasabtan kung unsa kadako ang makuha nila ng kaayuhan. Pero ikaw ang awak kasabot kung unsa ang Ramadan. Facebook ra ka.
After Fajr, magbasa Quran, Facebook lang, hangtod iftar. Pag mag-iftar, basketball. Makasapot, mga kaibalo sa ang kaayuhan sa bulan sa Ramadan. Karon ato ang hinay-hinayon kung unsay ipagbuhat sa mga salaf, sa mga sahaba sa bulan sa Ramadan. Bahin sa pagsala ug tahajjud. Nayuban, gaw na muna ang tahajjud sa last 10 days lang, di ba? Brother Abdurrahman, di ba? Magtahajjud ka last 10 days na, unang day, sa unang adlaw sa Ramadan, tahajjud, unang gabi. Muna ikuan, ang mga salaf ng tawa ha, يروي ابن مسعود رضي الله عنه كما في صحيح البخاري أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة من ليالي العشر فافتتح بسورة البقرة واستمر فيها حتى هم ابن مسعود أن يجلس ويدعه لإطالته فيها وصلى ليلة أيضا ومعه حذيفة فقرأ سورة البقرة كلها ثم سورة النساء ثم سورة آل عمران يقرأ مترسلا nagsaysay si Ibn Mas'ud. Si Ibn Mas'ud isa sa mga sahaba ni Propeta sallallahu niyon siya. Sumala pa sa hadith nga nasaysay ni Imam Bukhari rahimahullah. Nga ningon si Ibn Mas'ud nagsala ko kauban ng Propeta Muhammad sa unang gabi sa Ramadan. Unang gabi sa Ramadan nagsala siya og tahajjud. Gipataas ni Propeta Muhammad ang iyang pagsala hangtod nga gikapoy og tindog. Si Ibn Mas'ud, nakaulan siya, mulingkod na ng kawalit bukid, kay mo magsala eh. Kung Bisaya lang siya, muhala siguro siya, lingkod. Ay, bukunin mo magsala, lingkod na tayo. Pero Arabo man sa Bisaya. Ikapoy si Ibn Mas'ud, agi sa kataas sa pagsala ni Propeta Muhammad SAW. So, ang Propeta Muhammad SAW, sa unang gabi pa lang sa Ramadan, magsala na siya og tahajjud, og taas kayo, sumala pa ni Ibn Mas'ud, og naingon po siya nga, naihigayon niya si Hudayfa, usa sa mga sahaba ko sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagsalapod og tahajjud kauban ng Propeta Muhammad ug gibasa niya ang suratul Baqarah. Subhanallah, pila ka juz ang suratul Baqarah? Asa man si Ustad Juan Abdul wala pila ka juz ang suratul Baqarah? 2 ka juz sobra. 2 ka juz sobra. Ang sunod suratul Nisa gibasa, sunod suratul Al Imran gibasa, taas kayo niya, mutaras sila dili paspas. Ang uban mag-imam, amin. Allahu Akbar. Subhanallah. Dili ing anak magsala ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutaras sila, meaning hinay-hinay. Mura bitaw mga competition bitaw ing anak ang pagkuan. Inanak ang pamagi sa pagbasa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o Quran pag siya magsala o tahajjud. Tayo. Unsay kaayuhan sa pagsala nimong tahajjud. Nagingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kinsa man ang man qama, na'am. Kinsa man ang magsala og tahajjud sa bulan sa Ramadan, nga nay pagtuo kang Allah ug nangandoy siya, nagtingwa siya nga hatagan sa reward, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Pasayloon ang mga nauna niya mga sala. Allahu Akbar, sa unang gabi pa lang, ipasaylo ng talan ni mong sa lang ang nabuhat. Pwede na ninyo dungagan, ipasaylo naman. Sakto, Binho? Di sakto, di ba? Ipasaylo na gani ka, lubos-lubos na ang kaayuhan ni mo, napagbuhatong sala. Pay, usa sa mga salaf, si Umar bin Khattab. So, ikaduha siya ng khalifa sa mga Muslim. Leader sa mga Muslim, si Umar bin Khattab, radiyallahu anhu. Si Umar bin Khattab, kana yusalli min al-layli ma sha'a. Sa sugod pa lang sa Ramadan, magsala na siya. Hatta idha kana nisfu layli ayqad ahlu sila. Pagkahuman bitaw niya salat tarawih si Umar bin Khattab, pagkahuman niya salat tarawih sa masjid, inig muuli siya sa iyang balay, mag-Facebook siya. Tinud ba? Dili. Inig uli ni Umar bin Khattab sa iyang balay. Allahu Akbar. Kung ano sa ginabuhat niya, magsala gihapon siya. Siya raw sa hangtod mo abot ang tunga-tunga sa gabi. Nabuhat mo na. Ako wala nang buhat na. Buhato na ko para insyaAllah manikam. Ako may nag-lecture. Dapat ako yung wala buhat anihin. Sa unang gabi pa lang sa Ramadan, Allahu Akbar, pagkahuman niya sala o tarawih, muuli siya sa iyang balay, kinuhaw na ha, lili. Di ba? Kakulong naman talaga, nahihiyan lang ito. Magsala siya o tahajjud, hangtod nga mong abot ang tunga-tunga sa gabi, iya da yung pukaw ng iyang pamilya, mata na mo kay magsala na ta. So magtuwang iyang pamilya nga, karon pa nagsala si Umar bin Khattab, dili, ganina pa.
ipadayon hangtod moabot na ang oras sa sahur. Buhaton niya ng tibuok Ramadan. Mao na ang mga salaf. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Napa? Tayo. وكان عثمان بن عفان رضي الله عنه, si Uthman bin Affan, ikatulong ng mga khalifa ang kauban sa mga salaf, mga sahaba, yaqra'ul Qur'ana fi rak'ah. Basahon niya ang tibuok Qur'an sa tahajjud sa usalang rak'ah. 30 juz ang Qur'an. Basahon niya ang tibuok Qur'an sa usalang rak'ah. Ikaw sa rak'ah kullu Allahu ahad, Allahu dali pa kayo. Si Uthman bin Affan, humanon niya ang tibuok Quran sa bulan sa Ramadan sa usalang karak'ah. Allahu Akbar. Ingana ang mga salaf sa bulan sa Ramadan. Allahu Akbar. Napa? Si Abu Bakar radhiyallahu anhu, ang anak niya nagsaysay, sami'tu abi yaqul. Si Abu Bakar radhiyallahu anhu, kauban sa mga salaf, kunna nansarifu fi Ramadan min al-qiyam fayusta'jalu al-khadam bil-ta'ami makhafat al-fajr. Nag-ingon ang anak ni Abu Bakar, sa dihang buhay pa ako ang papa si Abu Bakar, anak siya, magsalami sa sugod pa lang sa gabi sa Ramadan, hangtod niya moabot ang oras sa sahur. Ningon siya, pag mahuman ni og sala, mahuman latawan niyo pa ng oras, pag mahuman ni og sala, ningon ng iyong anak, kami sa kuwang papa, pag mahuman ni og sala sa tahajjud, suguon dayon sa kong papa ang amuhang katabang nga paspasin na og andam sa pagkaon kay hapit na ang pajar. Unsi pasabot anak, taas kayo ang ilang pagsala kay gamay na lang nabili nga oras pajar na. Pagkaman nilang sala, suguon niya ang bakarang niya ang katabang nga paspasin na og andam sa pagkaon kay hapit na ang pajar. Itakasawa ni ron. Meaning, taas kayo ang oras sa ilang pagsala. Gihurot nila sa sala. Allahu Akbar. Ang oras sa gabi. Naapa dyan? Bahin sa Quran. Bahin sa pagbasa sa Quran. Pero before na mag sa Quran, dito sa Tarawih. Nag-ingon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Salatul Tarawih, man qama ma'a imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laylatin. Nag-ingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinsa man ang magsala og Tarawih kauban ng imam ug dili siya muhawa hangtod muhawa ang imam, isulat sa Allah nga siya nakasala og tibuok gabi bisan pag natulog ra siya. Pero ang mga sahaba bisan kahibalo sila nga mao na reward, o magsala gyapon mo para doble ang reward. Di ba? Magsala sila kauban ng imam, ang uban kay wala pa nahuman ng tarawih. Kaapoy naman bay gawa sa tabi. Nya wala pa nahuman ng imam. Di usa siya ng imam god. Hangtod mahuman ang tarawih, aya na dayon kamo gawas pay. Ang sitwasyon sa mga salaf bahin sa Quran. Faqad kana Imam Malik rahimahullah ta'ala idha aqbala alayhi Ramadan hajara jami' al-majalis hatta majalis al-hadith liyaqifa ala kitabillah. Si Imam Malik kauban sa mga ulama, taga Madina ni siya. Adlaw siyang magtudlo sa Madina. Tibok tuig, sige siya tudlo, buntag udto hapon gabi. Si Imam Malik rahimahullah siya kamuyon. Sige siya tudlo og hadith. Sige siya tudlo fiqh si Imam Malik rahimahullah. Pero pag mahubog ang bulan sa Ramadan, biyaan niya, ipang-cancel niya ang iyang mga klase. Wa tay klase karon, wala siya. Ano man, kay si Imam Malik, mag-focus na siya dito sa Quran. So bisag unsa ka importante ang iyang klase, biyaan niya para lang mafokusan niya ang pagbasa sa Quran. Allahu Akbar. وكان الإمام الشافعي عليه رحمة الله يختم القرآن في رمضان 60 ختمة لا يحسب منها ما يقرأ في الصلاة. Si Imam Shafi'i rahimahullah, usa sa mga imam, mga ulama sa mga salaf, si Imam Shafi'i, iyahang mabasa ang tibuok Quran kada adlaw kasa. Ay kaduha. Meaning, sa sulod sa bulan sa Ramadan, 30 days, ika 60 times niyang makumpleto basa ang Quran. Ikaw, makumpleto ba niyo magbasa bisag kasalang tibuok Ramadan ang Quran? Bisod kay sa tanan. Kay na may Facebook. Mo na nakadalag dangan. Allahu Akbar. La yahsibu minha ma yaqra fi salat. Lahi pa tong iyang basahon kung magsala siya tahajjud. Magsala siya tahajjud, lahi pa tong basahon niya. Ang basahon niya sa iya katong 60 times makatab niya ang tibuok Quran, katong magbasa siya mushaf nga wala sa sala. Lahi pa tong basahon niya
kung siya magsala o tahajjud. Allahu Akbar. Si Imam Shafi'i. Wa kana al-Imam Ahmad rahimahullah idza aqbala Ramadan jalasa fi baitillah wa i'takafa ala qira'ati al-Quran wa taraka fatawahu wa masailahu wa majalis al-ilm liya'tifa ala kitabillah. Si Imam Ahmad rahimahullah sa mga ulama ko sa una, sa mga imam, kumabot ang bulan sa Ramadan, dito na siya sa masjid magpuyo. Sugod pa lang sa unang gabi, unang adlaw sa Ramadan. Allahu Akbar. O magsugod na siya basa Quran, o biyahan niya ang pagtudlo sa mga tao, ang pagtubag sa pangutana sa mga tao. Biyahan niya, kung may pangutana sa iya, kunya ra na pagkauman sa Ramadan, magbasa sa Quran. Allahu Akbar. Nga rin tatanong, kung may mag-text sa iyo mga binuwag pa, kunya ra mag-reply, basa sa Quran. Kung may mag-text sa iyo na nag-text sa reply, wala na basa sa Quran. Si Imam Ahmad rahimahullah, biyahan niya ang tanan nga nasa dunya. Musulod siya sa masjid sa unang adlaw pa lang sa Ramadan o mag-focus na siya sa pagbasa sa Quran. Wa kana Qatada yakhtimu al-Quran fi kulli 70 dahil fi Ramadan fi kulli 30. O si Qatada sa mga tabi'in, Qatada binti Amr sa mga tabi'in, rahimahullah, iyahang makhatam, iyahang ma-complete ug basa ang Quran kasa sa 7 ka adlaw pagdili Ramadan. Pagdili, meaning tanan nga mga bulan except Ramadan, si Qatada sa mga salaf, mabasa niya ang Quran kompleto sulod sa 7 days lang. Pero pag maabot ang bulan sa Ramadan, wa fi Ramadan fi kulli 3. Kung maabot ang bulan sa Ramadan, every 3 days ma-kompleto niya basa ang Quran. So, kapila niya mabasa ang Quran sa tipong Ramadan? Kapulo, no? May 30 days man, kapulo. Pero pag dili Ramadan, kapito, 7 ka adlaw, ay kompleto ang Quran. Si Imam Al-Aswad, isa sa mga tabi'in ko, rahimahullah, yakhtimu al-Quran fi Ramadan fi kulli laylatayn wa kana yanamu bayna al-maghrib wal isha wa kana yakhtimu al-Quran fi ghayri Ramadan fi kulli 6 layalin. Si Aswad, Imam Aswad, Al-Aswad, rahimahullah, iyahang makumpleto basa ang Quran sulod sa Ramadan every 2 nights. So sa 2 ka gabi, mabasa niya o kumpleto ang tibuok Quran o matulog siya between Maghrib ug Isha. Kung sa paton ni Yunus, Maghrib ug Isha, between Maghrib ug Isha, bakal sa kaon ani, di ba? Pero siya, si Aswad, kauban sa mga salaf, between Maghrib ug Isha, siyempre mag-iftar sila before Maghrib pa nun. Pagkamag sila sa Maghrib, matulog na siya. Ano man, mag-charge. Matulog siya hangtod sa Isha. Pagka mata niya sa Isha, diretso na basa ang Quran hangtod sa sahur. Wala na ipahulay. Kung baga ang pahulay niya, usa lang ka oras niya, usa ka oras man lang between Maghrib ug Isha. Mura to ang tulog niya. Usa lang ka oras kada gabi sulod sa bulan sa Ramadan. Allahu Akbar. Mauna ang mga salaf na kaigsunan sa Islam. Tayo. Wa kana Sufyan al-Thawri, usa sa mga ulama po sa mga salaf, Sufyan al-Thawri rahimahullah, idza dakhala Ramadan taraka jami' al-ibadat wa aqbala ala qira'ati al-Quran. Si Imam Sufyan al-Thawri, kauban sa mga salaf, mga payo salaf, pag muabot ang bulan sa Ramadan, biyaan niya ang tanan ng mga ibadah except lang sa pagbasa sa Quran. Pero gawas sa mga obligado, yan itong himuon. Kung sa mga sunnah, biyaan niya o mag-focus na siya sa pagbasa sa Quran. Si Imam Bukhari, ang atuang ginasulti kanunay sa hadith, yung pinaka-authentic na hadith ang iyang libro, si Imam Bukhari, rahimahullah ta'ala, yakhtimu fi Ramadan fi nahar kulla yawmin khatmah. Sa buntag lang, si Imam Bukhari, basahon niya ang Quran, makhatam niya, makompleto niya basa sa buntag lang. Kumbaga, fajar hangtod iftar, mabasa, basahon niya ang Quran, makompleto niya. Kada adlaw na siya sa Ramadan. Allahu Akbar. Duta kayo kung nata sa ilang panahon ba, kayo walang cellphone man, no? Agi walang cellphone good. Di ta makabasa Quran ba? Agi walang cellphone, asa mga bata. Kunwari, mag-cellphone ko, kay gamiton na ako sa mga eskwelahan. Gamiton na lang sa eskwelahan ng cellphone, kay sa ilang pagtuon daw, sa ilang pag-study. Hindi chat-chat, gamiton mo sa pag-chat-chat sa mga lalaki. Ramadan, subhanallah, kung maling ka mo, tagdaw, ang cellphone ni palayo mo kamay ba? Ikaw nga walang transaksyon. Pero kato na yung mga transaksyon, para ni
Brother Yusuf na siya madagko nga mga transaksyon. So kailangan na cellphone. Pero ikaw nga batanon nga dalaga nga ulitaw nga nagsimulag high school college nga wala kay bukat nga mga transaksyon. Pwede padapin sa limang cellphone. So bulan sa Ramadan, isip pagrespeto na lang ba sa bala nga bulan sa Ramadan. 5. Usa sa mga salaf ko si Sa'id bin Jubair. Si Sa'id bin Jubair, mao ni siya ang pinakamaalam nga estudyante ni Ibn Abbas sa tafsir sa Quran. Sa tanan ng mga sahaba, si Ibn Abbas radiyallahu anhuma ang pinakamaalam sa tafsir sa Quran, ang paghatag og kahulugan sa Quran. Ang iyang pinaka-the best na estudyante si Sa'id bin Jubair rahimahullah ta'ala, usa sa mga tabi'in. Yakhtimul Qur'ana fi kulli laylatain. Iyang gihapong makumpleto basa ang Quran every 2 nights sa bulan sa Ramadan. So kada duha ka gabi mahuman niyang basa na kanan. Put pasabot ato sila pahulay yun. وكان وكيع بن الجراح شيخ الإمام الشافعي رحمه الله يقرأ في رمضان في الليل ختمة وثلثا ويصلي 12 ركعة من الضحى ويصلي من الظهر إلى العصر. Si Imam Waqi' mo ni siya ang teacher ni Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Si Imam Waqi' rahimahullah, iyang makumpleto basa ang Quran sa usa lang kagabi sa Ramadan. Pero sobra pa kay napay 1/3. Usa ka Quran ni kompleto plus 1/3 sa Quran sa usa lang kagabi. Mabasa niya ni. Og magsala siya og salatul duha. Kana bitaw inigsubang sa adlaw. Magsala siya og salatul duha alas 9 sa buntag og 12 ka rak'a kada adlaw sa Ramadan. Og pagkahuman niya sala sa duhur, pagkahuman niya natawa unya ra man cellphone sa likod be. Pagkahuman niya sa cellphone. Pagkahuman niya sa laog, mo. Pagkahuman og sa duhur, ni Waqi', natawa ha. Pagkahuman niya sa duhur, dili siya matulog. Magsala siya og sunna hangtod moabot ang adan sa asar. Kada adlaw sa Ramadan. Allahu Akbar. Hada haluhum fi Ramadan ma'al Quran. Fama huwa haluna? Mo niyang kahintang sa mga salaf sa Ramadan, unsa ka ato ang kahintang? Idha kana al-Imam Malik yatruku durus al-ilm liyaqra al-Quran, fahal natruku nahnu Facebook wa social media wa masyaba dhalik linantabihan ng qira'at al-Quran? Kung si Imam Malik ato na-discuss ganina nga usa sa mga imam sa Madina nga kada adlaw siyang magklase, biyahan niya ang iyang mga classes, Fajr, Duhur, Asar, Maghrib, Isya. Biyahan niya ang iyang pagtudlo niya sa masjid para lang magbasa og Quran. Kaya ba nato himuon po nga biyahan sa nato ang Facebook, biyahan sa nato ang social media para lang makafocus ta sa pagbasa sa Quran? Gamay naman ang Ramadan. Makafocus ta sa pagsala og tahajjud. Makafocus ta sa pagbuhat og kaayuhan. Kadyo na kayo ang Ramadan, ayyan man ma'dudat. Allahu Akbar. Muni ang mga salaf. 5. Panglas. Okay, napay oras. Ang mga salaf bahin sa pagsadaka sa bulan sa Ramadan. Unsay sitwasyon sa mga salaf bahin sa sadaka sa bulan sa Ramadan? Kana Ibn Umar radiyallahu anhuma, si Ibn Umar yasumu wala yuftiru illa ma'al masakin. Si Ibn Umar magfast sa Ramadan, dili siya mag-iftar gawas lang kung naa siya kauban ng mga brothers nga mga walay pang-iftar. Never siyang nag-iftar bisan usa lang kaadlaw sa Ramadan nga wala siya mga kauban nga mga brothers nga walay makaon sa iftar. Hangtod nga dalon niya ang iyahang mga brothers sa balay na mag-iftar, sulod niya sa ilahang balay niya, walay pang-iftar sa ilahang balay, wala siya mapakaon sa iyahang mga brothers. Ang pagkaon dito sa balay para lang kay Ibn Umar, dili mo iftar si Ibn Umar hangtod maabot ang sahur. Gusto niya nga mo iftar siya, kauban niya ang mga igsuon sa Islam nga maka-iftar pod. Allahu Akbar. Si Ibn Umar radiyallahu anhuma. Wa kana idha ja'ahu sa'ilun huwa 'ala ta'amihi, kung magkaon si Ibn Umar sa iyang iftar, unya na niabot nga brother nga wala pa naka-iftar, iyang ihatag ang iyang pagkaon. Bro, ikaw na lang mag-iftar sa kuwang iftar. Allahu Akbar. Si Ibn Umar.
anak ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Allahu Akbar. Grabe no? Nga no, no? Pero primero kay mag-ilog ba hinoon mag-ilog, subhanallah. Ako ni. Mag-ilog hinoon, subhanallah. Kung mahatagan ng paklan sa pag-iftar niya na wala na dito niabot, ay napay niabot nga wala kadawat, hatagan ni mo siya. Muna ang gibuhat sa mga salaf. Nga naman, kay kaibalo sila nga mas dako ang reward nga makuha nila kaysa ila itong kaunon. Allahu Akbar. Muna ang ingon si isa sa mga ulama si Az-Zuhri rahimahullah ta'ala, Muhammad bin Shihab Az-Zuhri, isa sa mga ulama sa hadith, idza dakhala Ramadan, kung musulod na ang Ramadan, qala fa innama huwa tilawatul Quran wa it'amut ta'am. Ana siya, kung musulod na ang Ramadan, muingon siya, ang bulan sa Ramadan, bulan sa pagbasa sa Quran o bulan sa pagpakaon sa mga nagpuasa. Mauna ang bulan sa Ramadan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kana Hamad bin Sulaiman yufattiru fi syahr Ramadan 500 insan. Si Hamad bin Abi Sulaiman, Sheikh na siya ni Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, magpakaon siya sa Ramadan og 500 katao. Kada adlaw magpakaon siya 500 katao. Inig moabot na og Eid, katong 500 nga tao nga ginapakaon, palitan to niya isanina kada usa para sumuton sa Eid. Og tagaan manud niya og 100 dirham. Ang 100 dirham dako na siya sa atuang panahon. Estimated maabot og mga 10,000 something. Kada usa katong 500 nga mga tao nga iyang ipakaon sa iftar. Sugod pa lang sa first day sa Ramadan, ginapakaon to niyang 500 kabuhang tud mahuman ng Ramadan. Pag adlaw na sa Eid, katong 500 katao nga ginapakaon sa iftar, palitan to niyang sanina kada usa. Para suuton sa Eid, ug tagaan pa doon niya 100 dirham. Estimated, mga 10,000 pesos ang ihatag kada usa. Allahu Akbar. Ingana ang mga salaf sa Ramadan. Kulang na lang tanan ihatag nila. Allahu Akbar. Tanan na lang ihatag nila. Munang ang mga salaf, pag mahuman na ang Ramadan, muingon sila. روي عن علي رضي الله عنه أنه كان ينادي في آخر ليلة من شهر رمضان يا ليت شعري من هذا المقبول فنهنئه ومن هذا المحروم فنعزيه. سبحان الله. Muingon si Ali, di mana niya panglasan niya. Muingon si Ali radhiyallahu anhu. Muingon siya pag last night na sa Ramadan. Kana bitaw last kanang mag-announce na ugma kay Eid na. Mayroon si Ali radhiyallahu anhu sa mga sahaba. Subhanallah, mayroon siya kinsa kahadno ang gidawat ang iyahang pagsakripisyo sa bulan sa Ramadan para ato siyang i-congratulate. O kinsa kahadno sa mga tao ang wala naghimo og kaayuhan sa Ramadan para karong gabi na ato siyang i-condolence. Si Ali radhiyallahu anhu, kinsa kaha sa mga tao, last night na to. Eid na pagkaugma, ay hindi. Kaya katungang gabi na. Gawas na to sa Ramadan, kaya pasok na to sa Eid. Sa unang gabi to sa Shawwal. Mayroon siya sa mga tao. Kinsa kaha sa mga tao ang gidawat ang iyahang pagsakripisyo sa Ramadan. Naningkamot siya sa iyahang pagpuasa. Nga wala siya naghimog dautan. Ipaspasan niya ang pasok sa Quran. O magsara sa tahajud, kinsa kaha sa ila para ato siyang i-congratulate. Congratulations, subhanallah. O kinsa kaha ang walang naningkamot sa Ramadan para ato siya i-condolence. Allahu Akbar. So ikaw, gusto ka ma-appeal sa i-congratulate o i-condolence? Ha, katong sister nga nagsipon. Ikaw, gusto ka ma-congratulate sa Ramadan o condolence? Kuha na to? Ayaw magsilpon. No, dito mag-squad. Pag during sa Ramadan magpuasa ka, wallahi makadaot sa imong pagpuasa kung magsigit ka buwan para mag-chat-chat yung mga lalaki sa mga cellphone nimo. Makabawat siya sa imong reward. Basin laysa laka haddun min ju'ika min ju'ika wa 'atashika illa laysa laka haddun min asami ila ju'i wal 'atash. Nga wala kay makuha sa imong paggutom ay sa imong pagpuasa gawas lang gutom ug kauhaw. Muna sa hadith nga rubba sa'im laysa lahu min hafdi siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Nga nagingon ang Nabi sallallahu alaihi wasallam, pwede mahitabo ang nagpuasa, wala siya'y makuha sa iyang pagpuasa gawas lang sa kagutom ug kauhaw. Luya po no? Condolence, wala reward na nakuha na human na ng Ramadan. Pero kung sundo nato ang gibuhat sa mga salaf,
Allahu Akbar, congratulations. Wallahu ta'ala alam atong pangayoon sa Allah subhanahu wa ta'ala nga hatagan ta sa Allah og kusog ug tawfiq nga mahimo nato ang gihimo sa mga salaf hangtod sa atong makaya lang. Siyempre, atong iman ubos man kay sa ilaha. So hangtod lang sa makaya nato, sundugon nato sila ug atong pangayoon sa Allah, katabangan ta sa Allah nga ato silang masuwid. Allahumma amin. Wallahu ta'ala alam. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Barakallahu Feek Sheikh for your wonderful and inspiring message for everyone. So, we will have another 2 questions to be answered with the corresponding prize. Mashallah, Alhamdulillah. The person that will ask